Dili kalihok si God kung wala nimo siya gikinahanglan ana. Kanang imuha lang, kaya jud nako ni kay bright man ko, kaya nako ni tanan. Ipa-remind lang nako sa imuha ha, nga kana imong ka-bright wala na sa ka-bright sa Ginoo. Yes, kana imong ka-bright gihatag na ni God pero walay mo labaw sa Ginoo nga kaya niya ang tanan. Diba? Wala tay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. So dili ta magmagaling sa atong sarili nga kaya nato ang tanan kay dili man ta Ginoo. Ang Ginoo ra man ang makabuhat ana. Si God lang ang maka-perform ug maayo sa tanan nga trabaho. Kay kung kauban man gud nimo ang Ginoo sa imong trabaho, mahimo gyud nimo ug maayo ang imong trabaho. Pero pag ikaw lang ang nihimo ana nga wala nimo gi-invite ang Ginoo kay gusto nimo nga ikaw ang mapansin nga how jud siya. Dili kailangan all glory belongs to God. Kay dili na maging successful kung wala ang Ginoo ana. Yes, dili ka hawd kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Magiging hawd ka kay tungod naa si God sa imuha kauban nimo. Siya ang nilihok ana, dili ikaw. Gitagaan kaniya og idea, gitagaan kaniya og wisdom kay para maayo ang trabaho kay uban nimo ang Ginoo sa imong trabaho.